Hey guys, so naaday ko yung sibuyas Bombay. So, libre ra ni siya guys. Kanang naaman may suki sa mga gulay. So, ilan ang pilian o kanang mga mga nalata or mga kanang padung na bitaw siya malata guys. So, ilan ning dispose unta nila ni. And then akong gi pangayo sa ilaa. So, mao ni kadaghan na sa kay nani guys. So dili lang kay kanira akong na kuan. So sa niaging mga adlaw nakakuha sad ko dayon kuan kanang maka-budget na gyud ta, makatipid na ta guys kay kabalo mo pila ang presyo diri sa Bombay, 180 to 200. So sayang kaayo ilarang i-dispose kay di naman ni mahalin gud kay basta na mga damage na bitaw. Pero kung ako na maligyan ni pwede ra ni siya limpyuhan dayon kanang panitan ba, pwede ra ni siya panitan ni siya guys, kuhaon ning nailata sa iya ang kuan panit, and then imo dai ni siyang baligya og barato i-sale. So instead nga 180 to 200 pwede ra ni 100 ang kilo. Wag ana ba guys, kuan ba kanang pangitaan bag paagi nga mahalin siya nga dili ba masayang. So tanawa nindot pa kayo magamit pa gyud siya. So kuan na ni 1 week na ning gamit nako guys, libre akong sibuyas Bombay. So usahay kanang mga kamatis, so ilabay man na nila ng kamatis pod dyan apay magamit ako dyan ng pangayon sa ilaa. So kay ibutang ra nato sa ref, so dugay pa siya madaot, no, fresh pa kayo siya. So ako ning gi kuan jud kanang gipangayo sa ilaa. Ilabay naman nila murag kapuya na siguro sila guys ba nga maglimpyo-limpyo pa niya, mga wholesaler magod sila, daghan sila baligya, daghan limpyuhanan. Mo ni akong gi pangayo kay may na lang guys malibre, di na ako magpalit, libre akong mga kuan lamas, usahay mga sayuti, bagyo beans, libre na ko ana, di na ako magpalit. Mas nindot itong nakay mga kailan no kay pwede man nimo pangayoon nila ang mga damage dayon kay sang gamit ra gud sa tuwa guys. O napoy kuan nga isulod nato sa ref, madugay jud siya na daot. Or kanang cabbage, so sige jud ko kalibrihan ng cabbage guys, dugay man madaot ang cabbage. Ang sayuti dali ra ang sayuti, ang cabbage jud dugay madaot. So pila na ka semana na akong gamit ana, libre, di na ko magpalit. Kung magpalit ka ani 180 to 200 ang kilo, mahal kaayo guys. Naganay time nga ilang gilabay to kay murag nabaho ba ang sibuyas Bombay. Gagmay lang to siya kaayo. Nga gagmay inani ka gagmaya. Ila ang gi sulod sa sako gi dispose. Pag nalata siya kay agi sa kamahal siguro wala na halin. Nalata siya guys. Sayang kaayo ba? So kinahanglan kitang mga kitang mga mga gagmay nga mga negosyo para nako guys nakatipid na gid ko ani. Kuan kanang managinot gyud ta kay para makabudget ta kay sa panahon karon sa kalisod sa atong panahon guys, kamahal sa palaliton. So kabalo gyud ta unsaon nato pag budget para ang atoang puhunan maigo-igo ra jud sa atoang ipuhunan jud kay isod ang panahon kon perting mahala sa palitonon. So kabalo na gyud mo guys sa presyo, perting mahala gyud. So kana lang sa for today's video.